Narito. Pangita daig lugar kuya. Unanay kuya, unanay. Hey, heavyweight. Lapor sa kontrol ha, way. Ay talikod ya. At least sa una di gina siya kuan improve gyud karon nga maksyon na siya og dili siya madlok ba. Na iya ito gun ito siya nga kanang siya magbalot pero pag may mo encuentro action siya over pero disiplina siya nga dili lang ubo po biya na siya. Up. Kuhit. Up. Tira, di magka ay talikod ya. Dapat to sila og control ba.
kung mutira, dili ra gyud ma